Mayong adlaw mga ka-dear friends, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Para sa laynasan nga istorya sa atong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa mga wapa ka subscribe diya, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nakasubscribe na, daghang salamat kaayo sa inyong pagsuporta. And sa katong ginahan sad nga mopada sa ilahang mga suwatampo, pwede nyo nang ipada sa papajoesuperb@gmail.com or pwede nyo i-check ang ato ang video description para ma-check ninyo kung asa nga email address ipada ang inyong istorya. Sa mga nangita sa ilahang mga paboritong istorya sa una nga wana nini nga channel, naasad na siya sa katabi kauban ni Ate Gems. Pero this time, due to public demand, kay umaabot na o giplansya na ang part 2 amo pa ning gi-edit pag-ayo. Akong balikon pagbasa dinhi ang istorya ni Dudes para ma-refresh og gamay kung unsa to ang nangagi. Kay bas hindi niyo masumpay o di niyo makit-an ang istorya sa Pikas channel sad. Kay pagbago na to sa atong channel dagan sad ang mga nangawa og nangausab no. So again, I hope nga mahinumduman ninyo ni pagbalik nga istorya og inyo hanasad nga ma-paste pagbalik unya puhon sa umaabot ang part 2 sa istorya ni Dudes. So dito maglangay o ganiya na ang istorya ni Dudes na naguluhan og see you again. Atong tampo karon naguluhan og see you again. Ang istorya ni Dudes. Dear Papa Joe, ako day si Dudes. Taga squatter area nga na in love sa taga village. Tipikal langit ug yuta ang among storya ni Donna. Rich and poor kind of relationship which ended in a very tragic situation. Dili lang ako isulti ang eksaktong syudad sa nitabuan kay very complicated o controversial kaayo. Hangtod karon, kung mag-inusara ko, di gihapon ko makatuo. Abin ako og kining klaseng istorya sa salida lang sa TV mahitabo o di ba sa drama sa radyo. Sa mga telenovela. Pero mutuo na gyud ko nganong nasuwat sa mga writer ang mga ingon-ani nga love story. It's because nahitabo gyud kini in real life. Pobre lang mi Papa Joe, akong papa kay kargador, laborer o bisag unsang racket sudlan, mabuhi lang ang iyang pamilya. Nagsugod akong istorya niya itong nagulitaw nako unya nibalhin kog puyo ang tibuok jud namo nga pamilya gikan sa squatter area padung sa lain na sad nga squatter area. Gipapahawa na magudmi sa tagiya sa yuta nga amo ang gitukuran sa mong gamay nga puy-ananan. Walay laing kalainan ang bag-o na mong gibalhinan, kay bawa naman siguro mugod sa itsura sa kanang gitawag nila og slum area. Ang nakanindot lang kay duol ra ko sa public school nga akong eskwelahan sa high school. Malakaw ra gyud nako. During ang panahon na nga maglakaw ko padung og balik sa eskwelahan, mo'y pinaka-inspired nga time sa akong life kay excited ko og mag-hope ko pirmi nga masigpatan nako si Donna sa daplin silang balay or di ba sa ilahang terrace. Walay wa makailak ang Donna sa mong squatter area. Ilado kay siya ug sikat kay guwapa, sexy, neat kaayo tan-awon unya buutan pagyud ug managad sa mga taga-squatter. Ang ilang village kay way guard or gate, so libre rami nga makaagi ug makasud. Ato gani mi magagian sa ilang karsada kay konektado didto ang among eskwelahan. Sikit ra gyud kayo ang among lugar na nakalahi lang kay slum area mua. Ang ilaha puros mga dagko nga balay. Doon na sila mga sakinan o puros mga dato nga nagbuyo sa ilahang area. While sa amo, puros pobre. Usahay, mga question ko sa akong kaugalingon nganong dili pariho ang kahimtang sa mga tao. Pero kung musud na gani ka o musud na gani sa imong utok, ako dayon na nga i-divert ang akong hunahuna sa lain. Maybe ang hinungdan nganong dato sila kay nagkugi gyud ang ilahang parents.
grandparents, or mga ancestors para mapasa nila sila mga anak or mga apo ang ilahang katigayunan. Or maybe, niuminto lang yun sila. Silang kinabuhi tungod sa negosyo o trabaho. Muna gitatak na ako sa akong alimpatakan nga dapat magkugigyug ko. Gisudlan na nako ang kanang nga ilang giingon nga hard work. Nagkonduktor ko sa jeep. Nag-drive ko tricycad. Unyosay mo kuyog pa ko ni Papa pangarga pero nga namang gyud nga lisod man gud kaayo i-earn ang kwarta gikan sa maayong pamaagi. So mao to Papa Joe gisudlan na akong pagpamaligya og drugas o shabu. Ginagmay lang, pitik-pitik lang para di kayo halata. Og dito na ako naka-experience nga makapalit na ko bago nga t-shirt og karsunis. Kinahanglan nga presentable ko nga muagi sa balay nila ni Donna para mapansin po ko niya. Dili ko lisod kalimtan kay medyo hitsuraan masag ko. Sakto sa barog ug kung manamit lang ko og nindot mahaan sa kong dato Papa Joe. Dili ko mogamit og drogas Papa Joe. Igor ako mamaligya pero ginagmay ra gyud. Kung medyo makabantay ko nga init na kayo mo laylodan ko dayon. Ang ako lang gyud gusto nga makapalit ko sa ko ang mga outfits o bagong sapatos. Nagbunga ang akong maayong postura kay napansin ko ni Donna. Ug sa tinuod lang, siya pagani ang unang nga ni-initiate nga magkailami. Gikan ko sa eskwelahan niyanto ug niagi sa balay nila ni Donna. Diyang siya, nasa ibabaw sa ilang terrace. Gisitsitan ko niya. Unya paghangad nako sa ibabaw, gilabay niya. Nako ang kinumot ng papel unya ni sinyas nga ipabasa Papa Joe. Gipunit nako ang kinumot nga papel. Nga dunay nakasuwat nga, "Hi dudes, unsay imong number?" Isuwat lang sa papel unya kumuta din ilabay sa amo ang tanom. Smiley, niya napay heart niya smiley. Nakaila po di siya nako sa kong pangan. Kikilig ko pa gaayo ato Papa Joe niya itong higayuna. Gikulbaan sab ko kay di ko makatuo nga mangayo siya og number nako. Ang problema kay wa ko'y cellphone. Nakahukom naman unta ko nga di na ko mamaligya kay kibaw na ko nga bad na Papa Joe. Pero wa ko'y choice. Para kang Donna. Para magka-communicate me, akong buhaton for the last time. Ug tuod man na maligya kog balik, dili lang kay sa akong area og naabot pa ko sa laing teritoryo. Kay lagi need na ko ang dako nga kantidad para makapalit kog cellphone. Kadtong tanan, akong gibuhat para kang Donna. Malipayon kay ko diyang na eksakto na nga akong kwarta para ipalit og cellphone. Nipalit dayon ko og sunod na agi na ko sa ilang tungod. Diya ibabaw silang terrace, ni smile ko niya. Unya giisa ang kamot nga may papel dayon gilabay nako sa ilang tanom. Ni thumbs up dayon si Donna ug ni bawas pag-smile nako. Ganahan pa ko nga mupaabot niya nga munaog para puniton ang kinumot nga papel pero nigawas ang iyang papa mo nga dali ko nga nilakaw. Wa ko na himutang sa eskwelahan samtang nagpaabot sa text ni Donna. Nakuha baka niya nga ako message nganong dugay man siya naka-text. Pag-uli na ako niya na pagkahapon, wala si Donna mao nga ni diretson lang kog uli sa mua. Nagul ko, basin nakitaan sa lain ang kinumot nga papel. Ready na rabaw ta ko, nga isuot unyang gabi para sa mga unang date ni Donna. Gi-invite mo ko ni Donna nga magkita mi sa basketball court sa among lugar sa slum area. Nagsingabot naman gud ang fiesta sa amo ang patron ug kada gabi nagyud ang kalingawan. Miss Gay ang event niya itong gabi una. Kung nasugod nag-abot ang mga tao, unya daghan na kaayong ako nakita ang mga mahuyang nga mga gwapa kaayo og sidlak-sidlak kayong mga sinina. Sa akong una nga di na siguro mabot si Donna. Nga nagutaon nga moadto siya sa slum area nga delikado na para niya. Of course, mahadlok yun na siya kay dato biya sila. Ako po na-realize nga di pa gitripan lang ko niya. Gipasakay lang ko niya nga kunuhay nagpa-cute-cute siya nako pero nasud po ko sa laang Papa Joe. Ako na lang yung kaha ang iyang pansinon. For sure, daghan kayong naibog niya nga mga guys nga mga mas gwapo pa, mas dato og dunay 4 wheels. Huy-huy kaya kong abaga nga naglingkod sa gutter sa boundary silang village og among slum area. Wala ko nag-expect nga mutunga pa siya. Ni-stay pa ko pila ka minutes hoping nga moabot siya
Pero instead nga si Donna ang niabot, lahi man Papa Joe. Mga batanong lalaki nga mga gangster, mga ngilngig kay mga naong ug ako ilang gipunteriya. Way daghang pangutala kanito nila nga gihasmagan unya gitukmo dayon ug isukmag sa naong silahang leader. Bay, unsa may atraso nako ninyo? Wa man ko kailan ninyo, ayo ko kilabti. Matod ko pa dungan sa pag-atras pero sila sigis lagdas-das nako. Unay nakaparat ni mo do. Niadto ka sa mong teritoryo nga wa ka mananghid, nakalapas ka sa mong code bay. O nga angay katagaan og leksyon. Tubag pa sa ilahang leader Papa Joe. Wala ko makasabot silang gisulti pero after pila ka seconds ni-register sa akong utok ang teritoryo nga ilang giingon nako. Mao ang pagpamaligya na kog Shabu sa ilahang lugar. Sa laing teritoryo gawas sa akong area. Nangay kog sorry nila. Ingon ko nila nga di na mausab. Pero usa ka kusog nga kumo ang nilanding sa akong apapangig ug dito niinit na nga akong dugo. Dugi naman ta akong naglikay og mga sinukmagay kay nagbag-o nako. Pero niya tong higayuna di nako makalikay. Nagdako ko anang sinukmagay. Riot ug rumble sa mo ang unang gipuy-an mo nga di ko mahadlok aning butanga. In fact, mo ni first nako. Mo ni mga expertise nako. Di gyud ko mo atras og sukmagay. Kaniadto pa. Labi ni atong bata-bata pa ko Papa Joe. Nihunat ko Papa Joe dayon dasmag nila. Gitabangan ko tulo pero sila tanan. Pirming mga tumba. Inigtindog sa usa akong patiran. Hangtod nga wa nakagwanta. Nahadlok og danagan palayo ang tulo nga nanung diri nako. Gialirungan pa ko pipila ka mga tao nga nakabantay sa mong karambula. Usa nila ang nipakpak og niabiba pag-ayo nako. Na-shock na lang jud ko Papa Joe. Diyang naklaro nako og si kinsa ang nipakpak nako. Kabaw mo si kinsa. Si Donna Papa Joe. Anad na ang mga tao sumuha nga makasinati o makasaksi og rambol. Sinukmagay or away. Mo nga di kini dakong issue para nila. Nagiyahay na lang sila panlakaw. Nibalhin og tanaw sa Miss Gay. Si Donna na lang ang nahabilin nga murag proud kay siya nako Papa Joe. Dudes, believe ba na ko ni mo Layo raman ni mo action star. Mayam di ka makiksukmagay Lalimang katulo ka bukit abangan ka niya. Nangatumba sila tanan. Patugot-tuga biya sila. Uwaw kay to kay sus, sila pa'y nanagan. Sila pa'y nanung, sila pa'y nanagan. Matod pa ni Donna nga nagkatawa nga nagsulti rin ako. Di ko makatuo nga ma-proud siya nako. Wag yung ko makabantay nga diha na di siya nagtanaw sa mong sinukmagay. Abigin ako o ma-turn off siya nako Papa Joe. Kay bad boy ko. Wa man di ay. Na in love na mininoon siya nako. Yes, kami na si Donna. Nagkauyab gid mi og dito nako nailhi ang iyang tinuod nga pagkatao. Buutan siya og dili mata pobre. Pero may pagka-rebuilde nga pagkaanak Papa Joe. Usa ka adlaw niya na iyang gihagad nga patuon sa ilaha kay wala ang iyang mga parents. Niya tupog ko kay syempre love good na ako kay siya. First time na ako nakasulod sa balay ug nakadaig gyud ko sa kanindot. Bugnaw pagid kayo ang sahog kay tiles unya mahalon kayo mga gamit. Magkinto ko sa pag-amping kay basin og makabuo ako dito og mga figurine. Kabaw ka dudes, gituyo gud nako nga magpabilin. Ni-presentar gyud ko kay ganahan ko nga makalugar ta. Ato ang tanang time, dito mabalaka nga dunay makakita nato. Matod pa ni Donna Papa Joe. Ganahan man sab ko nga doon natay privacy doon. Pero dili lang unta din sa inyo. Kay basin og mahibaw anta sa imong papa. Mahaan pong kawatan. Labi na nga taga-squatter ko. Ikaw rabi nagaingon nako nga istrikto kaayo nga imong papa o gibawalan gyud ka nga maguyab-uyab. Matod ko pa. Mao gani nga mo rebuild ko kay sobra ra kayo sila ka strikto oy. Ang ubang teenager diyan nag-enjoy sa gawas. Pero ako, hindi gani makasimba nga mag-inusara. Para sa imo ra masad nang gibuhat sa mga parents good. Gipangga mo kanila. Di sila gusto nga mahitumpawa kas kadautan. Bisa na mag-ako naman siguro nga makaanak og sama nimong kagwapa. Ako gyud kang ampingan. Tubag ko pa. Nakalitan ko sa sunod niyang gibuhat. Unya kay di man ko nimo anak. Girlfriend man ko nimo pero wag gyud kini-kiss nako. Matod pa ni Donna nga lambing na kayo siya nako og nigakus sa akong hawak unya na feel gyud nako ang kahumot sa iyang buhok og lumoy nga panit sa iyang lawas.
Nganong nakagusto man kanaw doon? Dili man ko dato sama nimo niya. Di pigud kay ko tantong gwapo. Pangutana pa nako niya. Nakagusto ko nimo kay mao'y sulti sa kong heart. Ganahan ko nimo kay astig ka. Isog ug di mo atras og away. Bad boy pero lover. Kung naka sa kong tapad, I feel safe. Kaya ko nimong ipaglaban o protektahan. Dili ko sure sa kung kaugalingon kung sakto ba ang description ni Donna nako. Pero nidako nga akong atay. Actually, di ko ingon anak ka hero nga kayang ipaglaban o patayan ng usa ka babae. Natulog yun to nga nasaksihan niya nga nakiksukmagay ko niya, nibilib siya nako. Pero ang tinuod, giprotektahan lang nako nga akong kaugalingon. Basta ni survive lang ko, Papa Joe. Naiking ko diyang gipadool ni Donna ang iyang lips sa akong lips. Nasimutan yun nako ang iyang ginhawa o na-feel nako ang iyang kahumot o iyang smooth and wet lips. Wa na ko magkapugong. Napukaw yun ang nahitog nga leon o gihagkan ako si Donna o pina-French kiss o dugay yun kayo. Naghangos gud siya og taman. Sa diwa pa siya mabuhi nako. Di pa ka anad og kissing no? Pangutana pa nako niya. Wa pa ko kasuway ano oy. Karon pa lang ikaw biyang akong unang uyab. Ikaw noon kay hustler na kay ka. Di ka nag-practice ana. Kisa nagtudlo nimo. Kunuhay nagselo si Donna. Diri ka nako, nakapasamot sa ko ang gusto nga makuha siya. Lalaki lang ko. Naasa ko nga tubangan ang karnero nga pwede na kong malapa bisag unsang orasa. Pero dili ko ang anak ka bad boy. Love kay nako siya. Ug respeto nako ang iyang pagkababae. Tinuod nga daghan kog nahimong bati nga nabuhat sa katilingban. Usa na niya na ang pagpamaligya usahay og shabu, pero lahi sa part ni Donna. Ang ginahuna nga kung hilabtan ako siya. Usaha naman na og mabuntis siya, wala pa siya 18. Di pa siya makasal. Unya ang pangutana og ipakasal basta ka siya. Siyang pamilya diri nako nga usar man ko kauyamot. O nganong nihunong mga dudes, okay naman ako. Ready na akong ihatag nimo ang kagalingon. Di ko mahadlok mabuntis. Kibaw ba kag unsay akong ambition in life? Ha? Unsa man day imong ambition in life don? Pangutana ko pa niya. My ambition in life is to become a mommy. Yes, dudes, ganahan ko magkaanak. Ganahan ko magtanaw ang mga mama gani nga magkugos og bata. Gusto ko nga maingon anak sab. Kung ang uban mo dahil ingon nga may ambition is to become a teacher or nurse or doctor, pero si Donna kay gusto niya mahimong inahan. O sa tanang lalaki, ako pag yun ang napilian nga mahimong amahan sa iyahang anak, Papa Joe. Gigunitan ako sa kung duha kapad ang naon ni Donna dayon gihagkan ang iyang agtang o iyang aping dayon siyang lips. Honored kay ko nga ako'y mo napilian doon. Sa tanang mga lalaki, dagan pa kayang magukod nimo. Pero ako pag yun mong gipunit nga dili yun na nako jud mahimo nga usikan sa nakong imong pagsalig. Di nako gubo ng imong kinabuhi doon. Siyempre ganahan kay ko musudan ng nilapaay sa leon o karnero. Pero unya na kung makahuman na kag-eskwela para di masuko si papa nimo. Kung buhaton na nimo ng butanga karon, pwede kayo. Pero maguba sa di mong pagkababae. Gusto ko nga virgin ka sa adlaw sa tong kasal. Kuhaon ako imong kaputli sa gabi sa tong kasal doon. Ingon anak ti ka love. Bisan og di ko makatuo sa nanggawa sa kong baba to Papa Joe. Santos na kay kog dating. Nga wa gyud sa kong bokabularyo sa una. Pero niabot ko sa kinabuhi si Donna. Og tinuod gyud di ay nga gamhanan ang gugma. Makapausap sa tao. Love can move mountains and can dry up oceans, matud pa nila. So kaniya ito nabantayan nako nga mas nidako ang love ni Donna nako. Paragyo na kay siya nako. Ug kung kamilang duha, muna nako pugong ang akong kagalingon nga di gyud matintal ug kuha siyang pagkababae. Kaya siyempre, sure kayo ko nga musugot gyud siya kung ako nang buhaton. Usa ka adlaw niadto, yaong giteksan nga manlaag ko numi bisan ang ag-asa. Dada ko sa lugar nga kanang wa pa nako madto Mag-enjoy ta samtang nag-out of town pa nga akong parents, matud pa niya. Wa ko'y laing lugar nga nadalahan niya. Maurag yun ang probinsya sa kong lola nga 3 hours ang biyahe kong magmotor. Mo'y gusto ni Donna.
nga mag-joyride ko numi. Gamit ang akong motor nga kagang-kagang taon kaayo. Sa moto Papa Joe, gidrive na ako ang akong motor nga usa ka ulod na lang siguro ang kuwang mabungkag na. Mawaw pagani ko kang doon na kay bati kayo nga sakyan pero okay ra gyud niya. Di ko no motor ang importante. Ang importante ang moments namong duha. Nagpaabot siya na ako sa gawa sa village o natingala ko nga nung nagdala na siya akong bag. Doon na. Kada ko ba ng bag nga imo gida nga mamalik raman ta dayon? Ni-smile po siya na ako nga ningon nga lagi kay bawo ko in kaso lang og mausabi mong unahuna og gusto na ko nimong tabanon. Joker gyud kayo nga akong uyab Papa Joe. Gipasakay na ko siya sa akong likod ug nagkakuspudayon siya og hugot sa akong lawak. Unya gisandig niya yang naong sa akong buko-buko. Pagkaninot sa feelings nga in love ka. Murag gyud og kamuri tawo sa kalibutan. Nagampo ko nga unta wa nay katapusan kadtong tanan. So sa mga biyahe, katulo naguba ang akong motor pero naayo raman pud nako kay makamauman sa akong mangayo. Naka part-time ko trabaho sa shop nga doon ako'y idea sa pagpaayo o pagpangayo og motor. Katulo naguba ang akong motor ug kausan na hiyusan ang ligid. Samtang nagduot ko nangitag vulcanizing shop. Unya nagsugod na og lakaw si Donna, ako siyang gitan-aw kung doon na ba siya pagbasol. Pero ako'y nakit-an siyang naong. Enjoy pagani kayo siya. Pasensya na ha. Saon anak raman ko sa pobreng itlog gud. Imauto ni mong uyab. Sige lang gud basta makadaog og loto, mamalit ang nindot kay nga auto. Kanang brand new gud, kanang di maguba. Mamalit kog big bike para pangkason tikaw niya mo travel ta og layo. Di na ta mapagngan, di na ta mahiyusan. Matod ko pa nga to niya. Okay lang uy, new adventure ni nako. Karon pa ko kasuway og ingani for the first time nga. Wa ka palit og ticket sa loto. Ayaw lang sa pagdam ko palit og big bike. Palitis akong tubig kay uhaw na kay ko. Butan og understanding kayo si Donna. Naluoy ko niya kay gipaningot pagayo. Gikuot na ako kumpanyo sa bulsa o gitrapuhan ang iyang mga singot. Ang biyahe nga 3 hours lang niabot og 6 ka oras. Usa pa mi naabot sa balay sa akong lola. Ang biyahe nga puting layo Papa Joe. Hapit na ngit-ngit ang adlaw mo nga ako na siyang giagni nga mamalik dayon mi sa syudad. Unya na lang dudes, nag-enjoy pa kay ko diri panakop sa manok sa imong lola. Mga ligo pa ganit spring. Dili sa ta mamalik good. Tagsara bitaw niya nga to. Atong gibuhat ato ning suliton. Mga alas 5 na sa hapon niya to. Ako siyang gidala sa spring unya nga ligo mi. Nag-enjoy gyud og taman si Donna. Sa tanaw na ko niya, di kabayran og kwarta ang iyahang kalipay. Donna, alas 6 na mamalik na ta sa ilang lula na para makabalik na tag syudad. Kay lisod ng maguba nga tong motor dito. Nya, tungang gabi na, delikado kayo. Pero wagid siya maminaw. Ang aman sa akong kuguson para muhawas siya sa iyang paglangoy-langoy. Grabe na gyud dihang gabi na gyud dihang nakauli nami sa balay nila ni Lola. Nagdayri kog andam para makabiyahe nami balik sa syudad. Akong gi-check ang kondisyon sa motor pero dili na mo andar. Gibuhat na nako ang tanan para maayo og mapaandar og balik. Pero di na gyud Papa Joe. Nabalaka na kay ko kay lawom na ang gabi. Si Donna nakatug na, naghigda sa gibukhad nga banig ni Lola pero ako nagsigig ayo sa akong motor. Pero wag gyud maayo. Mga hapit tungang gabi na diyan nakadungog ko mga kasikas nga nagpadung sa balay ni Lola. Nakuratan ko diyang si Papa Ponso ug si Uncle Bert ang niabot. Oh, pa. Cool, nalagi mo. Pangutan na pa nako nila pero gidapog ko ni Papa. Di ami, hanggawa ka. Gipangita ka sa amahan aning Donna. Ano ka man taon? Kanang bayhan naman imong gituyuan. Kasi nakaon nimo? Ha? Nga imo man ang gitaban? Doon na mo yung trabaho? Makabuhi na kaniya? Isug pa kay si Papa o kuwang na lang ang lamparuhon ko niya. Pero nangaturungan ko. Taban ba, uy? Igor ang maminanuroy. Kay gusto siya makakitag probinsya si Donna. Niya mamalik man ta mi dayon pero naguba man gud na motor, di na mo andar. Kung doon na mo'y planong mamalik nga nung nagdama mo dakong bag. Ha? Mo ilang pagtuo dito nga nagtaban mo kay nawa ang mga gamit na mga sinina ni Donna sa ilaha. Patay di kang bata ka. Panubag unya samahan ni Donna ha? Nahadlok si Papa sa samahan ni Donna. Kay kumpare man diay nini ang tag-iya sa yuta nga mong gipuyan.
Maayo lang og papahawaon ta. Ang kuyaw og sunugon pa tong lugar. Doon na ba hugon-hugon nga bawion na ng lunaa. Kibaw na ba ka sa style nga mukalit lang niya nagsilaob dito. Nya ikaw gyud Dudes ang hinungdan na tanan. Nahadlo ko sa kingon ni Papa Joe. Di ko makaako og mao na may tabo. Di na ko makaya nga sa akong konsensya nga tungod nako maangin ang mga tanang nagpuyo sa mong squatter area. Gipukaw na ko si Donna kay mamalik mi dayon sa syudad pero kadlaw na niadto ug wa nay bus nga mangagi. Magpaabot na mig kanus amoagi ang first trip, Papa Joe. Nakasakay na mi paingon sa syudad ug kauban namo si Papa ug Uncle. Pag-abot sa syudad, gihatod dayon namo silang balay si Donna. Ako ug si Papa ang nangatubang sa isog kayong amahan ni Donna. Mayang buntag, sir. Sorry kayo nga, wa mi nakabalik dayon. Mo sorry raman ng tagod mi niya. Mamalik na dayon pero nadaot man ang ako motor. Di na mo andar. Mo nga nag-bus na lang mi karong buntag. Matod ko pa sa amahan ni Donna. Pero gitubag na og isog kayo nga tinutukan unya giduol si Donna unya gisagpa og kusog sa iyang aping. Murag masarasay si Donna sa kakusog sa sagpa pero wa nanuoy ang iyang amahan ug giusban pagyud og sagpa sa pikas aping. Nakumot na ko nga akong buhok sa kaluoy nga nagtan-aw kang Donna nga naghilak. Human niyang sagpa kang Donna, niya tubang siya nako iya kong gitulisok. Di ka lang hayop lakiya ka, ambisyoso ka pa, bakakon pa. Ako may mga ilaron nga nanuroy mo, nga nagdala mo mong traveling bag, ha? Si Donna? Di ko musugot nga magkita pa mag-usap ni Donna, ha? Bisan tawag na lang sa cellphone, bisan text, di na ko makatugot, anak. Di na ko isagpayan kung nakuha na ni mo kong anak. Sala na ni Donna, nga namunit siya og drug pusher, bisan mo mabdos pa na siya, di gyapon di kay pakasal. Sakit kayo ang pag-alippusta sa papa ni Donna diri nako. Bisan og ingnan ako siya nga way na tabo namo. Siyang anak pero di siya mutuo. Diin ka siya nakaibaw nga namaligya og droga sa una. Pero sa una raman pud to. Nibiya naman ko. Diyang nagakamina ni Donna. Ang pangalyupo ni Papa punso og pangayog pasaylo niya wa niya paminawa. Hinuon gibugaw mi nga samag langaw. Nakauli na ko sa mua og pila ka adlaw ang nilabay, gilikayan gyud nako nga moagi silang Donna. Kay kada moadto kog eskwelahan, doon na pa'y laing agianan man sad, pero mas layo lang. Nagantos kog agi didto para di may tumpawak sa gubot sa akong pamilya. O sa pamilya usab ni Donna. Gito man ako ang promise na ako sa papa ni Donna nga di na mi magkita o di na ko makipag-communicate. Pero si Donna gyud ang muuna og text nako. Kung tuwa siya sa eskwelahan, mo text siya nako pirmi nga, I love you, I miss you, take care, see you soon. See you soon. Sige og text si Donna nako, bisan nagwa ko'y reply. Nahadlok kay ko sa gingon sa akong papa Ponso nga basig sunugo ng among lugar. Di ko gusto nga maangin ang ubang tao. Wa na ko makikommunicate ni Donna, 5 na kabuwan ang nilabay o ginanay na nga nabalik sa normal ang akong kinabuhi. Nagtuo ko nga okay ng tanan Papa Joe pero dili di ay. Mao siguro to gingon nila nga there's a calm before the storm. Dunay dakong okasyon sa among lugar og nagpahigayon sila dakong disco sa basketball court. Basta ingon ani nga event full pack yun na kayo mga tao kay mora ba ng tao ng ilahang panahon nga makalingaw-lingaw. Puno na kayo ang dance floor ug usan ako sa mga nanayaw. Ang kong tibok pamilya diharapod pero si mama ug papa nananaw lang sa kilid. Sa tunga-tunga sa disco taliwa sa mga daghang nanayaw kalit lang nga napawong ang suga. Hangtod ang sound system. Nanyagit nami kay bad timing kayo. Ang brown out kung lami na noong kayo isayaw diya pa napawong. Pero doon na pailain nga mga syagit ang ako nadunggan. Mga kasaba sa palibot nga wa ko makasabot ug ngano. Taod-taod akong nasabtan. Nga dunay riot pero wa ko kakita og kinsa kay ngit-ngit lagi kayo. Sa kalit lang dunay nitukmod nako. Unya gitunob-tunoban ko. Sa una, nagtuo ko nga stampede lang. Mao nga naningkamot ko nga mopangon pero gigunita nga ang duha ka mga kamot. Unya dunay ni sukmag nako. Di lang kay kausa. Kadaghan, bisan asan lang ko naigo sa akong naong, sa akong ulo, dughan ug tiyan.
Mao katong katapusan akong ninumduman sa wa pa ko mawad-i og panimuot. Ang sunod na kong namat-an nga mao nga diyan ako sa public hospital. Na-admit ko tungod sa bunog nga akong nahigaguman. Diya si Uncle Bert, nagatang nako. Pero wala ang uban akong pamilya. Colbert, sakit man kayong kalawasan Matod ko pa niya. Oo, gidaghan man kay kang bunog. Resulta ng imong binuhatan, Dudes. Di ba, ginginan ka na mo nga muhunong na ka ng dona. Tanawa ka ron, o si kadaot nga nahimo ni mo sa imong kagahi ug ulo. Isog pero pinugngan nga tingog ni Uncle Bert nga kailakon pa. Kaya nakasiguro na di ay ta nga mao na hinungdan tungod na mong dona. Mao din na nga wala naman mi, dugay na. Tubag ko pa. Why ebidensya, Dudes, kay planado kayong tanan. Wala gyoy lead ang kapulisan pero nagduda ko nga ang papa ni Donna ang utok ani ug way lain nga mabuhat ani siya lang. Matod pa ni Uncle Bert nga nagtuo ang mga luha. Okay raman nako, Col. Buhi pa man ko ngano naghilak man ka. Kung ang papa man gani ni Donna ang suspect sa di na lang. Dawaton na lang na nako. Ngayon akong gibunog. Sala masad nako kay giyuyab nako ilang anak. Okay ra ko Ang importante nga wa ko mamatay, buhi pa ko. Sa akong gisulti niya ni samot siya paghilak, Papa Joe. Natingana kay kung anong naingon ato siya. Uncle, ayaw naghilak lagi. Wa man ko maunsa. Wala man po ko nabaliig bukog, mga minor dislocation lang. Maayor man ko. Yun na, paasam na si Mama o Papa. Ganong wa man sila. Namahid si Uncle Bert sa iyang mga luha. O niya, hugot nga ni gunit song kamot. Ligunay mo kaugalingon, Dudes. Dili ikaw ang hilakan kundi si Papa nimo. Kamong duha ang biktima gabi. Pagsiga sa suga, human kanila nakit-ing away panimuot. Nabangalan po nila si Papa nimo nga naligo sa kaugalingon niyang dugo. Gidunggab si Papa nimo. O wala na kinabuhi diyang nakitaan sa mga tao ang iyang lawas. Nagilak si Uncle Bert nga nagsulti nako. Ako sab, nagtuwa nga ako mga luha. Gusto ko nga mubangon pero di ko makatindog. Gusto ko nga musyagit pero sakit kaya akong kalawasan. Bisan sa paghilak, sakit kayo, Papa Joe. Pero sakit ang sulod sa kong kasing-kasing. Di na ko madawat, kisay makadawat. Why man lalaki nga makasurvive sa akong nadangatan. Sanay tabo sa kong papa o kinitungod nako. Tungod kang Donna. Yes, na-inlove ko niya. Okay ba ako nga inlove po siya nako. Pero bisan no gamay, wa ko'y daw tang gibuhat ni Donna. Girespeto nako siya. Wa na ko siya hilabti, labi na ang iyang pagkababay. Pero sinadangatan nako. Gipatay nila nga akong papa. Nganong si Papa pamangyud, ako na lang unta to. Ako na lang unta ang ilahang papatay. Mo niyang gisigihan ako balik-balik sa akong paglitok, Papa Joe, samtang way hunong nga sigig agas ang akong mga luha. Wa may dagang kwarta nga ikabalsamar sa akong papa og di pwedeng dugayon ang iyang haya mo nga gilubong si Papa nga wa ko makatambong tungod kay diha pa ko sa ospital og maglisod ko paglihok sa akong kalawasan. Pagawas ako sa ospital, nidiritso ko sa sementeryo og didto nagminatay kog hilak. Wala ko kibaw og pila na ko ka oras nga nag-apong sa lubong ni Papa. Basta wala ko plano nga mauli pa. Ubanan nako si Papa sa sementeryo. Puslan man nga ako'y nakaingon nga namatay siya, muunong mi. Di ko mukaon hangtod nga mo-give up ang akong lawas ug maputlan ko sa akong ginhawa. Okay lang. Giyapas ako ni Mama ug Uncle Bert sa sementeryo pero wag yung kumuba nila. Mao nga ilan lang gidadaan og pagkaon. Pero wa na ko kana. Gidadaan po ko nila og banig ug habol kay adto naman lang jud kumupuyo sa sementeryo. Wala ko igong kusog nga ipadayon pa nga akong kinabuhi, Papa Joe. Di na ko ganahan pa nga mabuhi. Gusto na ko nga mamatay dayon. Pero di man ako makaya nga maghikog, Papa Joe. Nakatuko nga nagsandig sa lubong ni Papa ug hayag na diyang nakamata ko. Nasyak na lang ko sa akong nakita nga laing tao nga diya sa akong tapad. Si Donna ang akong nakita, Papa Joe.
Nisaka din akong dugo pagkakita nako niya. Nganong niya man ka? Di ba? Di ba igo nyo, gipapatay ninyo nga akong amahan? Ha? Gipapatay sa imong papa? Karon nagpakita na sa kanako. Unsa man si mama na sa inyong isunod? Unya ako mga igsuon? Nganong di naman lang ako inyong diretsuhon og patay? Ingnay mong papa. Nganong si papa man nga wa may sa. Ako ang tatoy niyong gipapatay doon na. Ug dili akong amahan. Nagsigit-syagit ra ko sa kasuko Papa Joe nga niya. Ako siyang gisingkaan o gitulisok o gipalaya sa akong tubangan. Pero wagod siya mabiya. Gipabot niya kung ano sa amutuang ang kasuko. Karon nga relax na ka, pwede na ba ko nga musulti sa akong side, dudes? Nakistorya kong papa, heart to heart talk. Ako siyang ipakuntahan na kung siya ba ang nagpapatay sa imong amahan. Pero dili ko no siya. Kaila ko sa kong papa, dudes, nga di siya mamamatay tao. Siyempre, dipinsaan gud mo siya. Kaya siya may mong amahan. Asa mo ka mo laban? Siyempre sa imo yung kadugo, di ba? Blood is thicker than water. Di yung kumutugan, o di yun na siya mutugan doon na, kay kwartahan biya. Ya, war ba'y kawatan nga mutugan. Labo na nga killer, mutugan sa tinuod. Giyon sa nung pagsiguro, dudes, doon na ba kayo ebidensya? Nganong si Papa ra ang imong gihimong suspect? Siya ra ba di ay imong kaaway? Sa akong naibawaan nimo, daghan biya kag kontra. Mga competition nimo sa una sa pampaligyan nimo drugas. Basta nakalimot ka nga unang date nato, nakiksukmagay ka og tulo ka tawo. Daghan kag kontra, di lang kay si Papa mo nga ayo sa patakag pamasangil. Wa na ko'y gana pa maminaw niya. Ngano niya pa man kadona, para asa pa man, para ingnon ko nga dili ipapriso imong amahan. Ay kabala ka oy. Imposible kay na kay wa may ebidensya. Ayaw kahadlok, di mapriso imong amahan. Mga lakaw na please. Ayaw pagbalik bisan og kanus apa kay di na ko gustong nga makakita pa nimo. Naghilak nga nilakaw palayo si Donna ug pagkatuod naabot na sab si Mama ug Uncle Bert para maghatod sa kong pamahaw. O Dudso, di pagkaon nimo. Barugan man jud kana nimo imong desisyon nga ari na kapuyo. Masulubon pa nga sulti ni Mama nako. Nilakra ang kaguol sa iyang naong. Dito pa na ako nabantay nga natiguang naman day pagtaman si Mama. Bisan og 53 anyos pa lang siya, nangunot na ang iyang agtang og itom na kayo iyang panit. Naluoy ko sa kong Mama, Papa Joe, niduol ko niya kalit ug ako siyang gigakos. Pasaylo ako, ma. Pasaylo ako niyang tanan. Pasaylo ako pa. Pasaylo ako, Ginoo. Gigakos ni Mama ang akong lawas, ang gagmay na kong bukton sa likod. Dudes, dili man ni imong sala. Nagsadaan ni mo ang nagpatay sa imong papa. Dili man ikaw ang nagpatay ug wa ganitay kasiguruduan kung ngano gyud ug unsa jud pagkahitabua. Di lang tapataka og pasangil kay wa man tay ebidensya. Hinay pa nga tingog sa kong mama nga nagpasabot nako, Papa Joe. Salamat, ma, nga nasabtan ko nimo, ma. Salamat kaayo, matud ko pa. Gihipos nako ang dalang pagkaon ni Mama, hasta ang banig ug habol unya ni Kuyo kun lapag uli. Kung kwartahan pa lang unta lami unta kayo nga ibalhin og puyo kanang lugar nga wa may mailhi. Sao na lang ug balikan na sa mi. Unya ubang membro na sad sa kong pamilya ang ilang tripan. Muna giingon nga anak, swerte-swerte lang yun ang kinabuhi. Kung imo na yung oras, imo yun ang oras. Matod pa sa kong mama. Tanawa, ikaw nga di pa nimo oras, buhi pa ka. Sa labaw na makagagahom, magamping lang taog magampo sa Ginoo. Nga iyat ang panalipdan. Matod pa ni Mama. Mao ni tubag ni Mama diyang ako siyang giingnan nga mangita mig laing kapuy-an o di ba ka mo balhin og probinsya. Pero nibalibad siya kay di adri sa syudad ang iyang panginabuhi. Ang kaguol og epekto sa pagkawa ni Papa bawno na siguro nako sa tibok ng kinabuhi, Papa Joe. Og sa in English pa, it will never be the same again. Pero tungod kay buhi pa man ko, isip ka magwangan ako ang mubarog nga amahan sa akong mga igsuon. Ako ang angay nga mupuli, isip padre di pamilya.
Bisan sa maran pero padayon ko sa pakigbisog. Gyuman na ako kung pag-eskwela tungod kay graduating na ko sa high school niyanto. Ug tuod man, pila ka buwan na nilabay nakahuman gyud ko. Wa na ko ni paso sa stage. Sakto nga. Sakto na nga doon ako'y diploma. Human ako kuha sa diploma o card sa school nang andam na ko. Sa sunod na nga ang sa kinabuhi. Maningkamot ko mahawas si mama sa kalisod ug ako mga igsuon. Nanimpad ko sa Manila. Andam na ko, giandam na nako kong bag ug mga gamit ug mga papeles unya mga requirements sa trabaho nga akong sudlan. Kung unsa man ganing trabaho wa pa ko masayod. Usa lang akong tumong, bisag unsang trabaho akong sudlan. Di lang dinautan nga pamaagi. Dili ug di nagyud ko mobalik og pamaligya og drogas. Bisan pa siguro og magkamangkos kalisod. Adlaw sa kong paglarga paingon sa Manila, nananghid nako sa kong pamilya. Gitagsatagsan ako sa lagakos, akong manghod, unya si mama ang pinakalahas. Ma, ato na ko ha, pag-amping mo diri, matod ko pa. Taas mo ito kong sulti pero naputol tungod kay nakahilak na ko. Siyempre, mingaon kay ko nila. Di ko gustong umubiya pero wako'y choice. Dili pwede nga mag-urong lang ko. Di pwede nga makontento lang ko sa piso. Kundi kumutikang sa ang sa hagdan unsaon ako pagsaka sa ibabaw, Papa Joe. Naglakaw na ko sa gamay nga iskinita pagawas sa among interior dihang nakadawat kog text gikan kang Donna. Nakabalita di siya nga mulargan ako o gusto niya nga magkita mi before ko mulakaw. Griplayan ako siya ingon ni Papa Joe. Huwata lang ko sa gawas siyang village. Nitubag po siya nga magpaabot kuno siya nako. Human ako basa siyang text, gi-off na ako akong phone unya ni Agi sa lang agianan. Sa agianan nga di mi magkatagbo ni Donna. Sa akong paglarga, talikda na sabna ko ang mga bating na hitabo sa akong kinabuhi. Sa akong paglarga, akong bawnon ang nagawas-awas nga paglaom para sa ugma sa akong pamilya. Fast forward, Papa Joe, daghan kong nagian nga trabaho sa Manila. Sama sa nahimo kong bodigero, tindero, sa bikiri, ahente sa mga produkto ug uban pa. Usa pa na ako naabot ang kining butang nga naghatod nako diri sa South Korea. Yes, Papa Joe, happy kay ko nga naka-apply sa POEA, is a factory worker sa South Korea. Ug sa akong pagsuwat nako nini akong istorya, di ako karon. Tugnaw pa kayo diri kay winter, nag-snow, Papa Joe. Happy ko kay part sa akong gisaad sa lubong sa akong papa, ako natuman. Og di pa ko muhunong hangtod nga makabalay mig among kaugalingon. Nabalhin ako si mama og akong mga igsoon sa laing lugar ug maayo na ang ilang pagkabutang. Gipaundang na nako siya sa pagpaninda sa merkado kay gihimuan ako siya og grocery, mini mart. Di kay gamay lang nga sari-sari store. Mini grocery ang ipatukod niya o kumpleto na sa tinda. Nalipay lang ko diyang nakita niya o nakakita ko niya sa video call nga murag ni tambok-tambok na si mama o nihayag-hayag na yung itsura. Maula ni bugtong nga makalipay nako ang makita nako silang tanan og nag-eskwela ang akong duha ka mga igsuon sa college karon. Samtang maglingkod ko diri kilid sa glass window, makita nako ang mga snow nga hinay kayo, mga lihok nga murag gapas nga ilupad-lupad sa hangin. Pero sa katapusan, matagak ra gihapon sa yuta. Sama ra pud sa kinabuhi sa tao. Dunay mga gayon sa imong kinabuhi nga mapariwara ka. Wala kay direksyon pero ug doon na kay strong determination nga magbag-o. Kaya kaayo nimong buhaton nga kabuton ang imuhang pangandoy. Para sa akong papa, di ay Papa Diyos salamat kay gimingaw kay kunimo. Ug kining tanan akong gibuhat, gipahinungod na kunimo, and I hope to see you again. Thank you so much, Papa Joe. Idol kay kanako. Ikaw pirmi akong gipaminaw sa imong YouTube channel. Daghan kay mi diri sa Korea nga imuhang suking tigpaminawan. Thank you ug dinin lang kutob, Dudes.